Hello guys, madong adlaw na tong tanan. Happy Sunday. So karong adlaw guys, dakog ubos. Gikan day pug ko naghatod ni Ate Ali, Aliana ug Lixi. To agida si Lixi sa simbahan, simba sila sa Ate Ali. Gida si Lixi kay samok man sige ingon nga muuban ni Mama Ali ni ja. Gida ni Ate Ali. Dana po ko dari guys kada mag-vlog ko. Ari di ko hala rang daghana nagbunga sa patula. Ginoo ko ato pa ba ni namo? Nga to papidaghang inipo dito sa taas. Hapit na ning maning reverse oh. Nagkuha ko na ning isa guys ang gisuwayan pero nananghid kong nanay. Nga na ko ka biri anis charot dito nananghid kong nanay kay madunang di ta maka piso. Uy Ginoo ko bisig ganahan mo patula. Kay aran daghana. Agkang Roy kay isugbar maning Roy. Kaninga ni ilain nagang naong guys ara nang ito masig drive sa motor pero okay ra buhi mangyapon lain ang lawas mo nang nagjacket ko kanira bang jacket ang gisuot kay kaprami ni ang yugman nananghid mo kong nanay kuan gipanugnaw ko gabi ra ni sa kuan na ba sa kanang galabadang o karandagan na lagi bungag patulak kisa kay mga anda ni ngaon. Siganahan mo guys. Nanay balik jang man ni dari kay bago silang harvest dito ubos. Nag-away Miss Lixi. Bugil mi sa jung buntag sapot ko kay magtuma na kadyo magbuot nagansay isang ijang isuot, insay tali sa buhok, agaram kung gusto tali ijang buhok arong mahipos. Ang gitalian darig duha at bang ja isahon na inigabot sa ubos agi jahang gusto inganian ra para sa isahon ra nga manguan agkulot dari manglabaw mo nang naghila kay naglalis man mi ang ginan nga manarbaho nang sikurong January di na ko magpakita nimo kay ug na ako mag-artika ang gingnan wa ning tingog ning niingan raman nga maglakaw ra dai ko muskwela nga na si ja kuan man gud guys mag-arte si Lixig na ako muna sa paybay pudyan darig magsige ra mamigbugil jang latos kadugayan wa para ba na makuan agha na pang panit kay nagkuan na pud guys sana ning balik na pus uno nga magtadum sakit ra budget kadto hilamon mo nang wa kus kuan ron lain na hang lawas lain nang ipamati si tatay pud na gibati. Di mampud magpa-check up. Nagoy kwarta pero may ngaragway kwarta. Kay talawan. Kasurindira nam siguro niyang cellphone. Lain magporma. Nagkuan de ko guys, isugo de kong nanay ganihang kadlawon kay kuan man ang mga amang nagsugod naman ag simbang gabi. Na may simba gabi ja na pay kadlawon nagamo dari kay kadlawon man kami mo'y kinaunhan nga magkuan og painit adto simbahan mao nang ako'y naghatod ganihang kadlawon kay kuan maluoy man kong nanay gud og si Japay mahasol man ako na raman mata kong agi po ka kung nanay alas 3 mo nang naglabad po siguro niyang ang utok utog kung baligwan pertron kay ini ka alas 12 chata na po kung Ate Ali magpakuha na po to sila mo nang tuog sa kong karidot kay ug mapuhon kung bati kong panglaba kay garabig labhoneng ay sarang daghana na nagdabos saliat sa kong tuog rug maridyo guys unja po kumot vlog og tiwas ang interview si Lixi about sa iyang pagsimba kay first time pa man na nakaubang Ate Alig simba. So unsa ra pud guys kita rata. Biko. Isa ka pan, isa ka suman, isa ka biko, tulo tanan. First painit.
Hello guys, hapon na di anas liksi dia. Wana ko nakablog ni ha kay arang wana daari nagmabasa mi pagkuha ng kulot dia. Natog gabi. Da but. Gikan man kusputong kam guys kaya na may mga maduhon to. Pero wa pa na human na ikuan guys ba. Christmas party sa mga anja na barangay official anja. Pasalamat pud sa mga katong nakadaog sa mga kagawad. Jawa pa na human. Ing malagagamang kagawad nga padtuon mi didto. Jawa pa man na human mo nang uli narmo ko kay Arabig tao nagdabos. Rang daghana wow kadyo di bagsilbi di. Kumaana da ng Arabig daghana nagtao ja nga nang tukos-tukos sus Ginoo ko rang madipay magsuwa ko ginamos. Inja guys, daras liksi. First time ano mo ni simba ben sa may imong gibuhatid to. Ha? Nag-worship? Lami di. Nice di. Nice ilang simbahan? Simba pa kag utro. Inja, gikan day pagkus kuan kana guys, gi sakyan ko sa asawa ni Kuya Joy. Kay gikan mi dadtos kanang nay ilahang juta bitaw nagtan-aw sila sa ilahang juta. Niabot man daris Kuya Joy, inja. Tuwa na po sila nang uli na po sila ati Amy. Lain ka ito maglaglag kay grabing dan. Damili ka dyo raka hitak, lapok, dangag. Diyan na may dekubok guys na. Nabusog kus mangga. Lubat tagang silpo. Nabusog kus manggang hilaw. Tapos ibabaw dabong lami ka dyo. Nagkagang kay lagati agagi. Kulot. Napalita ice cream. Huy, Ginoo gitugnaw mo gali ko. Ice cream pag ka. Parang daga nagtao dito sa pitlong kambi. Uy. Wow. Unja ra hoy. Popcorn ra. Kaya nabalig dyan itong popcorn sa pitlong kam. Ice cream sa giubo. Ice cream. First time ni mo ni simba ba? Musimba pa lagi ka kutro. Grabe kalat mo ba yun? Himo mo kong gibidaan. Grabing basaan na ni uli ganina. Pag gumanaghatid ni ako nila Lexi niya tiyali. Gisakyan po ko nila sa kuya. Asang kuya adoy dito mahayag. Res ibabar po sa angon. Kasag mag-uwan. Bisag nag-jacket ka kay basa magyapon. Ang basaan na Hindi. Huwag mong like ko ligo ka. Ligo po kahat. Uy. Ano lagi ka? Wala kag naog ice cream? Sige lang kag ice cream. Be, sige kag cellphone biha. Kulot. Kulot. Arang lami aka to salad guys. Dani, Ate Amy. Gani arang lami aja. Jang sudan nga darang lami apod. Grabing suga din na pagpaniud to. Mao lagi to. Pag magpaniud to na. Nabasa man ko. Gikatasan na po ko. Naadad to lagi magputlong kam. Kay grabe ni atras ko sa tawar. Ang daghana ka. Wow. Wala ko eh. Ang gibjagang kauban dari sa taga ibabaw. Ang gipangbijahan sila kay grabe jadi madas asong grabing grabing uwawa dagay tao. I love you, Day. Nandiyan guys, kay samok pa rin isa nga kaon kunog ice cream jaka di makusugot og ice cream kay kuan bugnaw ag panahon dagi ubo papod ni popcorn ra ang paliton kay na may namaligda dadto popcorn maora kay ag ice cream ang ayranas way mga gibati nga ubo. Padyo kong sibat-sibati kay magtuman na rabad kag imo. Manong nag-away taga ng buntag? Kay? Mao na. Hapon naman guys, sa rin tumanag palit kay arong di mo kulot ng idang utok. Hindi, maura na yung vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless na tang tanan. Bye guys. Thank you for watching. Bye. Bye.